Ecclesiastes 10. Mahimong baho ang usa ka pahumot kun sa gulag mga patay nga langaw ug ang diyutay kabuang makadaot sa labing maalamon o tinahod. Natural sa usa ka tawong maalamon ang pagbuhat og maayo, ingon nga natural usab sa usa ka buang-buang ang pagbuhat og sayop. Ang iyang kabuang dayag bisan sa mga tawo nga iyang masugatan sa dalan o ipakita niya ang iyang kabuang. Kung masuko kanimo ang Pangulo, pagpakailom lamang bisan og pasayloon ka pa. Ani ay panlupig dinhi sa kalibutan, panlupig nga gihimo sa mga pangulo, ang mga kuwanggol gihatagag dagkong katungdanan sa kagamhanan samtang wala tagda ang mga sapian. Nakita ko nga nagsakay og kabayo ang mga ulipon samtang naglakaw nga daw ulipon ang mga harianon. Ang magkalot og gahong lagmit mahulog niini. Siya nga mulusot sa paril, lagmit hipaakan og halas. Ang magbuak og bato, lagmit maigo niini. Ang magbughag kahoy, lagmit nga maigo niini. Kung habulan ang imong wasay og dili mo kini bairon, mangusog ka pag-ayo inigamit mo niini. Apan ang kaalam maghimo kanimong malampuson. Dili magpulos kanimo ang kahibalo sa paglamat sa bitin, kun makapaak na ang bitin kanimo. Makapasidungog sa maalamon ang iyang mga pulong, apan malaglag ang buang sa kaugalingon niyang mga pulong. Binuang ragayod ang iyang isulti gikan sa sinugdan hangtod sa katapusan, ang buang magpunay lagsulti. Walay nasayod sa sunod nga mahitabo ug walay makasugilon sa mahitabo human sa kamatayon. Buang nagayod kaayo kadtong dili na makatultol sa ila kay nag-utas lag trabaho. Alaot ang nasod kun ang hari niini batan-on og tibuok gabii magsigilag kumbira ang mga kadagkuan niini. Apan palaran ang nasod nga may hari nga dili pagalong ug ang iyang mga pangulo mukaon lamang sa ting pangaon. Mapinugnganon sa ilang kaugalingon ug dili maghubog-hubog. Kung ang tao tapulang musungkit sa iyang atok, magtulo kini og matun-as. Makalipay kanimo ang kumbira o makasadya kanimo ang bino. Apan dili ka makapahimulos niini kung wala kay salapi. Ayaw tungluha ang hari bisag sa hilom, ug ayaw tungluha ang dato bisag ikaw ray nasayod niini. Kay tingalig ang langgam o bisan unsang pak-an, musabwag sa imong gisulti.